Ay, tablado ay sorry. Balaan mo siya tablado dali. Ay mo na po na salida ng microphone dali. Salamat. Parting Salamat. parting words of Brother Evangelista. 21 ganyan, 86 sa tinta. Sipay tayo na. Salamat. Karon sa katunga lang, okay na tayo na. Lilipay kayo ni Yeda sa among first visit. I-welcome din ninyo, welcome po mo sa among singkasi. Hindi, kailang lang ako. Yung sa mga sayang mo na nila. Mahal ko muna mo. Tanan, salamat kaayo. Isa i-compose ato. Songwriter. Ipadala namin sa veteran. Salamat na. So ang among naobserbahan sa unong bulan, 16 sa kongregasyon, puro si Mali, kaya na-absent mo ni sinabangan. Yan, 16 ang usuot. Yan, kada Sunday weekend, lagi yung naani. Sa daw ko ilaha, kanang dili man ispedida, kanang bimbinida. Welcome party. So, lipay po mi kay naghihanay ta, yung makita na mo yung bilibda, nanay mayunaya, mukanta, yung amok tulak lagi akong mahimuan niya. Pero sa dili pa na, encourage kayo mi sa among schooling dito. Kasi laman mi sa eskwelahan. Scott W. School for Circuit Overseers Together with Wives. Nya, basta eskwelahan gali, ang encourage sana nga, karehas kung ninyo mga nanay, gusto bukod mo na inyong anak gawa ka eskwela. Labi na, para niya doon eskwelahan niya, libre pa yun. Niya yun ng nasigon, ukson pagali, ang inyong mga anak na maka-eskwela. Si Jehovah, kung amahan, napot sa eskwelahan niya, ginisay. Luwa siya ng bugos. Pero gidasig, pero wala pugsa. Gidasig na maka-eskwela tantanan. Niya, muna eskwelahan, muna na ninyo nga, wako mo na bautismuhin, nanay gitawag o Socratic Ministry School. Karoon ka ng workbook na to, assignment. Human na, siyempre, human's kindergarten, na elementary, na high school, na college. Niya, ang college kaya gitawag ng higher education. Ang Jehovah kay highest education. Superlative yun ni wala ay eskwelahan na kinalabuan. Kaya ang grand instructor si Jehovah. So, basta eskwelahan gali, maghapon, yun na, at to, pa-enroll. Niya, di man mahuman sa enrollment. Kinahalan man yun ang bata. Ang eskwelahan, yung mga assignment, ang yung homework, niya, dili mag-lit commerce, ka ba? Niya, answer code, participate, ka na ba? Bahala. Itanta na dito ng first honor. Buting man, na-duty report na himuon aron maka-eskwela. Maupod na ang iteksto din sa Isaias 2:4. Familiar kayo natin yung teksto nga, pero gusto na ko ipagkita na ang schooling pinahanglan sa sakripisyo. Isaias 2:2. Sa kaulahiyang bahin sa mga adlaw, karon niya, last days, ang bukid sa balay ni Jehovah, likong tukuron ibabaw sa tungos kabukiran, itumoy ni ibabaw sa kabungturan. Ugang tanang kanasuran, magpanon, paingon dito. So, ang organisasyon niyo ba natumoy sa bukid, niya ang mga tao kung ato dito, kinsa may musakas bukid, hindi panington, kinahanglan niyo ng paghago. So, kanang mga eskwela ka, kinahanglan ng paghago. Kaya nga manungas mas bukid sa versikulo 3, siya magtudlo kanan ahin sa iyang dala. So, ang mahimong sakop sa balay niyo ba sa organisasyon, matudloan yun. Pero aron matudloan ka, mag-import sa kanington sa, maghago sa, kat sa bukid. Aron nga matudloan. Yang epekto sa edukasyon, more knowledge, more power. So, kinahanglan nato na karon kay daghang pagsulay. Nya, ang ato makatunan sa eskwelahan, ato man mapadapat sa adlaw-adlaw kinabuhi. Nalitan, Sister Yeda,
Kung sa hindi ka mo malimtan sa school, Na ay teksto na ganahan kaayo ko na gusto ko na ko ni nga ipadapat. Kining sa Ecclesiastes 10:20, gingon dinhi, bisan sa imong hunahuna, ayaw tungluha ang hari, ug ayaw tungluha ang dato diha sa imong kwarto. Kay ang maong tingo mahimong dat-on sa langgam, o ang nasulti na mahimong sublion sa usa ka linalang nga may mga pako. Pinsa maning giingon dinhi nga ayaw tungluha ang hari. Kung tan-aw nato ang marginal reference ani sa T, letter T, naa sa Exodo 22:28, ayaw tungluha ang Diyos o ang mga pangulo sa imong katawhan. Ang number 1 di ay si Jehovah nga Diyos, dili tay siya tungluhon nga murag blame nato si Jehovah. Siguro wala pinaghimuan na. Unya, ang second application ani, ang mga pangulo sa imong katawhan, ang mga elders di ay nato ang application ani, mga CEO, branch committee members, governing body. Iingon din sa teksto nga, ayaw tungluha ang hari o bisan sa atong kasing-kasing o sa atong kwarto. Pananglitan kami ni Kuya Junimo ninyo. Kami rang duha sa among kwarto. Unsa may among giistoryahan? Mga negatibo ba about sa mga elders? Hala, naaman di ay ingon dinhi mo. Ingon dinhi nga kay ang maong tingo mahimong dat-on sublion sa langgam. Dinhi sa footnote unsa maning langgam? Kung itap nato, literal nagalupad nga linalang sa kalangitan. Mga anghel na adi ay mag-report ang Jehovah nga anghel. Bisag kami ng buha ni Kuya Juninho na asaro, mag-istorya mi, kung negatibo, ala, mag-report man di ay po ang anghel. Muna nga maningkamot yun mi, nga ang akong iistorya, ilabi na sa mga ansyano, sa nagapanguna, o sa mga igsuon, mga positibo. Kay para pag-report dito, malipay si Jehovah, kay positibo. Kanang bisan na aras hunahuna. Oo, ingon din bisan sa imong huna-huna. Sa footnote, posible higdaanan. Kung pananglitan maghigda na maghuna-huna, kung negatibo, makabalo di ay gihapon si Jehovah. Muna nga maningkamot ko na o kami isip magtiayon ang among istorya sa among bisan sa akong huna-huna o ang brother Evangelista kaming duha, mga positibo. Ay mag-report sa langit. Mga anghel. Muna nga salamat yun kaayo mga igsuon nga napahinumduman ka ani. Ganahan kay ko ani ka nga mo ni atong nahisgutan sa eskwelahan. May nunduman yung mga CEO labi na kay ano ba sila kami ang paminawan ng igsuon. Ano sa mga CEO na ito? Pero nunod kayo siya. Mga gym sa school. Isa lang na sample. Daghan pa. Naya ko madumduman po nga, ano ba nga sa unang Korinto sa isgutan nila sa 3:9. Unang Korinto 3:9. Kami mga isig ka magbubuhat sa Diyos. God's fellow worker. Kita mga isig ka magbubuhatan ni Jehovah. So, ang iyang mga fellow worker dapat well-trained. Yang ilustrasyon na nang gigamit kanang E9 nga iro. Ay kita mo iro ng E9 diya sa airport, diya sa mall. Pag ingon nga safe nga niya trabaho. Alerto tayo kay kung sa trabaho sa mga pulis, mga detector, kaning iyang iro na train yun ni simhot ni droga, armas, uban pang kontrabando na train. So dili lang ang mga sundalo mamunit og iro dia askal ay ubanon nila sa trabaho. Dili. Well-trained dog. Para asa fellow worker sa mga sundalo. So yan na na ita isig ka magbubuhat ni Jehovah. Mao nang malipay si Jehovah ang kita gi-train, well-trained na.
ay isig ka magbubuhat man ta ni Jehova. So dili ta mga askal lang kung kinsa-kinsa na itong napilian. Masaksi ka, kung mabautismuhan ka, wala yung anak. Kinahanglan, gitrain daan. Gitrain pagsamyaw, gitrain sa may bahin, gitrain, well-trained ang mga saksi. Kaya lagi, isig ka magbubuhat na sa Diyos. So, balik na sa iro ha. Ang iro nga trainon, na disiplina gina siya na bansay. Paloon magari na aron makaditik siya na kung siya yung buhaton. Pero napoy ginagmay dayon nga palipay. Ibang mo na pag-train. So, in every training, instruction ay reward. So, maupod na sa tuwa. Nakakita yung mga reward karon pa lang. Ang tiningong ana, dito na sa pag-kalibutan. Kanya karon, pakutanon mo na ako, sa audience. Asa man ang pinaka-weak spot sa iro? May mga dog lovers nila. Kanang weak spot sa iro, kanang ganahan, yung kayo sila maunay imong irab, maunay imuhang. Ganahan ba sila sa ulo, ganahan ba sila sa iko, ganahan ba sila sa ilang iko, ganahan, ganahan ba sila sa liil, ganahan, asa man yun, hindi sa may suhito yan. Imuhan na sir, ganahan sila irab ang iyan. Ilahang iyan. Basta, kung imo na mahawiran, ngano man ang iro or kanusa ang iro magpahawid sa ilahang iyan. Kung gutom, kung busog, dili. Kanusa sila magpahawid ana. Ang kinsa-kinsa lang pa silang mga tao, pwede na hawiran. Kanusa sila magpahawid. So may answer na. Ang maka-answer, tagaan na ko 1.5. Lagi? Naharaman to. Isa kasi ko ba? 1.5. Serena, ito na yung answer kay ito akong tagaan. Pero amigo na niya na nag-trust na siya. That's it. Ang iro magpahawid na kung amigo, hindi mo siya kung imo na, kung nag-trust siya nimo. Yang anong weak spot niya din iya magpahawiran? Anong iparab man niya iyang bili? O, kay vulnerable ka na, weak niya na. Iyan ang pahawiran niya. Iyan na ma-enjoy siya kung imo nga tandugon ang iyang weak spot. Dili sa ulo, dili sa iko, dili. Ang iyang weak spot na. Yang question dito, ano sa ka nagparab sa imong bili kang Jehova? Kasi Jehova man ang atong pinaka-close friend. I-open ni mo imong weak spot ni Jehova. Rab ni Jehova imong bili. Ma-comfort ka. So, kung maroon din nato ka ng pagsaling nato ng Jehova, tubukan nato si Jehova nga mag-rab sa atong bili. Kana, ang pagpangga ni Jehova, ang iyahang pag-amuman nato, pag-pray nato, para magamit tayo, useful ta sa iyahang buluhan. Apa kayo gustong ipabot sa rita? Pasalamat kami muna sa tanan kang Jehova ng Diyos na hindi po bina-assign sa Abusan Circuit number 5. Kaya sa tinuod mga igsoon, ang una na isuperlingan ni sa branch committee member, si Brother Nathan Lee. 1 week siya na nagpuyog sa amo. Pagkahuman, ingon din siya Kuya June at Ieda, ay medyo dugay naman mo sa circuit board. Pwede na mo mamili kung asa mo. Asay next assignment ninyo. Kabalo mo mga igsoon, namili mi o wala? Sige, sa inyo lang huna-huna. Namili mi o wala? Dili, nga side. Dili? Wala. Correct. Wala ang giingnan. Gusto na mo si Jehovah mo'y mamili para sa amo. Pero, mga after 2 months, nadawatan na mo ang sulat. Minsan among assignment.
Surigao o Siargao. Alipay niya. Hala, ganahan na bagyo ko beach. Oh, Siargao, anak. Pero, wala din may naghuna-hunag negatibo ako. Di ka din kang Jehovah. Pero, after 1 month, na-change atong assignment gano. Kaya iingon nga, confidential. Kaya ito nga man ang duha ka circuit ito, nga naibag ko nga circuit ito. Kini, abusan circuit number 5. Pagkanaw na ako, uy, daghan man mga parinti. Uy, hindi na hantod, uy, na bispa butwa. Oo, tagaton. Naman siya galo siya, kadatikan ni mong kongregasyon na kay parinti. Paagi po din Jehovah na doon po ko sa akong mama sa Cagayan de Oro City. Na dito man din sa Siargao, bagyuhon man din ako. Baan bayak ni ang bagyo. Pero bisan asa, magawat man ni bisan sa Tagalog nga area, ay gikan man na ni Jehovah na karon na naami din ni. Paagi po din ni Jehovah na nalipay po kaayo ni. Na magpasalamat po mi sa mga ansyano din sa atong congregation, sa tagkatong ilang mga asawa, sa support ninyo, ug sa tanan. Salamat kaayo. Ug sa nag-perform ganito no? Salamat. Yung mga tanata kay gutom na ko. Pero yapag mo yung sa niya makanta, amo na lang itula. Naami po na. Kami kang Jehovah mapasalamaton. Ay ipadalami niya dinhi sa inyong kongregasyon. Nalipay kayo may nakauban mo mga igsuon. Kay buotan kaayo mo ug madasigon. Sa usa ka simanang pagkubanay, nakita gid namo ang inyong pagminahalay. Ug apil pud mi nakaambit ani bisan layo mis among balay makalipay gyud mo ikauban ug di gyud makalahay. Daghan sa inyo mga nitgritter o mihimong daghang sakripisyo. Pero nakita gyud namo ang inyong kalipay sa pagboluntaryo. Bisan ang inyong biyahe perming layo, pero milahutay gyud mo utob sa mahimo. Nadasig gyud mi sa inyong mga igsuon. Ay maayo ang espiritu sa inyong kongregasyon. Malipayon ang tanan ug sa buluhaton makugihon. Maayo gyud nga baligingnan ang taga-tagkatong nga mga igsoon. Hinaot kamo sa dinhi mulahutay. Kadayong huktan ang hiyas nga kalipay. Kay makatabang gyud mi sa atong panag-igsunay. Aron di ka maluya ug sa pag-alagad di magsukatinday. Sa pagkakaroon, katapusang adlaw na pud sa atong bisita. Bisan magulagay sa ta, hinaon inyong gugma di gyud moangpan. Ug mga kasakitan inyong padayong maagwanta. Aron sunod duaw, mag-uban ra gihapon ta. Ug kung sa lain na pud mi ipadala, Siguradong magkita ay ra gihapon ta. kung di man ani nga sistema, Paraiso, paniguroon nato magkita-kita ta. ug bisan mo biya sa mi, Inumdumi na naa mo sa among kasing-kasing permi. inyong kadasig ug bisan mga ngisi, Di gyud na namo malimtan, mao gyud na itiman. magpabilig gyud na. Lintin. Salamat po.